Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lusing, minyo ug may usa ka anak. Pero karon wa na. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pait nga gisamputan sa akong anak. Aron nyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Nagbuhag na mo sa imong asawa, Ben? Huma, nanasilain. Ug iyang gibili na akong among mga anak. Naunsa man in taon ng asawa ni mo, oy? Unsa gud in taon siya klasihas pagkainahan? Makaako lang siya biha sa iyang anak. Pasag din na lang, ma. Di na sana ako ipamugos ng akong kaugalingon niya. Ang importante, nga naanak kong among anak, kugwa niya. Okay na ni mo, ma? Ikay mo bantay sa kong anak, ni Sheila. Ay, nganong dili god. Ako god nang apo. Kay asam day ka. Mangita kong laing trabaho, ma. Nga kanang dako-dako kita. Basin pa di ay, swertihon ko. Pag-ampo lang gyud dong og salig lang sa Ginoo. Dili kaniya pasagdan. Salamat, ma. Salamat kayo. Kaya kung dili patungod ninyo di papa, naglibog na ako sa kumbuhaton karon. Naay na naghuna-una anak ni Aramis papa nimo. Isag mga tiguang nami pero kutob sa among makaya, mutabang gyud mi nimo. Salamat, ma. Og pag-amping sa imong lakaw nak ha. Kami rin bahala sa among apo. Oo, ma. Ay, kaluoy sa atong anak Simon. Naibaw kong nasakitan gyud in taon siya sa pagbiya sa iyang asawa niya. Maklaro bitaw siyang mata. Bisan di pa siya musulti pero maklaro siyang mata nga nag-uol gyud siyang maayo siyang gibati. Ay, lagi. Maayo lang unta nga makalabang na siya aning maong pagsuway sa iyang kinabuhi. Maayo lang unta. Ma, doon ako'y maayong malita. Oh, sama na dong. Pahuamon ko sa kong amigo og puhunan para itukod sa kong gipangandoy nga negosyo. Negosyo? Sa negosyo ha? Gamay ra gud, ma. Motor shop. Ginagmay lang una hangtod nga magkadako. Mao ba? Nindot na dong. Ganahan man gyud ka kaana. Uma, uy. Dugay na ko na nga gipangandoy. Sige, nala. Iampo ka ng papa nimo nga mulambo na. Salamat, ma. Buyag no. Human sa hapit sa usa ka tuig nga negosyo ni Ben Lusing. Murag ni ubay-ubay na ang iyang mga customer nga magpaayos lang motor. Buyag bitaw. Muna'y giingon si Mon nga nilambo gyud ang iyang negosyo. Kaysa una siya raman tong usa, pero karon naa naman siya duha ka tawo. Muna giingon Lusing nga pinangga gyud ang atong anak sa Ginoo. Mao gyud si Mon. Anak, hapon nandong. Wakay plano mga bili sa imong motor shop? Di lang sa karon, ma. Uy, ano man nak? Naglain ang imong lawas? Bebe, ko Kain no, gyud ang bebe. lawas, ma. Bebe, kapon ko na imong... Uy, kainit ni mo, God. Gihilantan mo kanak. Lagi, ma. Nakainom na ba kag tambal? Wa pa, ma. Sige, sige. Pahuway lang una ron. At imanunti kanak. Salamat, ma. Lain magyapon na akong lawas, ma. Nganong wa man ginamawa ang imong hilanat na ko eh. Ug ang imong mata o puwa kaayo. Ben, kinahala na gyud tang magpa-check up. Aron atong mahibawan kung unsay hinungdan anang hilanat nimo. Recorded by X Thunder Gaming.
Bisan pa og nitumar nagtambal ang akong anak nga si Ben para sa hilanat, wa man gyud kini mo ipik niya. Magusanak si Mana ang iyang hilanat ug wa gyud ubos-ubos ang kainit. Hangtod nga nakabantay ko nga ang iyang mata puwa man kaayo ug pirmeng magluha. Hinungdan nga wa na gyud ko mahimutang ug amo gyud siyang gipa-check up. Unya. Unsa dok? Dunay severe leptospirosis ang imong anak. Oh. But ipasabot, delikado na ni para niya. Ginoo ko. Unsa dok? Ba, kung sa ganyan mahitabo na ako, kamo ni bahala sa ko anak. Ben, dili ha. Way daw tang mahitabo ni Munak. Laban lang. Magpakabuhi ka para sa imong anak, ha? Bata pa kayo siya para imong biyaan. Malusing. Pahit dong. Iarami ni mama ni mo. Ah, Pero nak, unsa mang hitabo ang nagka-leptospirosis ka man? kanawa na ko mahibaw, ima. Niubo ka baghugaw nga tubig? Nakaubo ko kausa sa kanal tungod kay na ako'y gamit sa siyap nga natagak. Pero wawang ko'y samad pa. Ginoo ko. Oh, Ben! Nak, dugo ka ng imong giubo. Dok! Doktor! Dok! Kamo ni bahala sa kong anak, ma. Ayaw siya pasagdi. Dili! Dili, Ben. Ayaw pagsulti kingon ni Ana. Dok! Doktor! I'm sorry, ma'am. Pero gibuhat na namo ang tanan. Pero wa na makaya sa lawas sa imong anak. Ginoo ko, dili. Dili. Ben, anak. Dong, bangon, bangon diha. Bangon, nak. Ben! Ben, anak! Sa kalagsik sa akong anak, tungod lang sa severe leptospirosis, ingon anak kadali nga nawa siya namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha ni ihi sa ilaga ang leptospirosis? Kung tinuod man, giunsa man nga nagka-leptospirosis man ang akong anak, nga wa man gyud siya samad sa tiil. Ikaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Nagduda manggod ko nga basin og napaakan siya sa ilaga kay ang among lugar manggod daghan yung mga rats nga makasud sa bahay. Dili na ba makaunsa ang paak sa ilaga? Ikatulong pangutana, sakit kaayong una-unaon nga nawa ng akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up dayon to namo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga maluwas pa siya? Ikaupat nga pangutana, unsaon man nato pagkahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo, sasayo pa lang aron madapatan dayon og tambal nga gikinahanglan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lusing. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasing pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw maong kaning when we give, we open space for God's blessings to flow through us. The more you give ko no, the more you receive. Bahala
the more we give, the more we do not receive. Okay ra. Pero ang kanang imuhatag ka, kanang taman na po si mong makaya. Dili kay nga na kay usa ka libo si mong bulsa imong ihatag ng 800, 200 na nabili na di po na maayo. Balihon ka og usa ka libo imong kwarta og nag kay kinugo sa bunyag o whatever. Pwede ra tag 100 o na po mabilin sa imo, ha? Lisod po kay gasta ikaw na pamiliti noon kay manghihatagon ka, di naman nasakto, sayop na. We cannot give anything which we don't have, ha? Ako nang balik-balikon. Okay, so ang atong magtatampo karadawa si Lusing Minyo, may isa ka anak, pero nawala na kuno ang iyang anak, ha? Taga Cebu City. Punto Medical. Regards mga taga Cebu City, mayang pagpaminaw ni Dr. Bots Alisna diya sa Inabanga, Bohol. Bagol may nangisgot ni mo Bots. Diya kami ni Dr. Susi Sinisa, barinti pa malay ko na mo. O si Dago. Musta naman Dago ako mga kauban sa mga sa kuan sa una, sa tennis. Wa na ko mag-tennis oy kay wa na mo sukol nako. Balik og dula wa na mo sukol nako. Kay hasta ang bulboy di na mo sukol nako. Kay kada hapak sa bola out. Di na ko kaigo og tarong. Wala na bitan, wala dugan na ko kayo mag-tennis more than 5 years na. Lain na lang po akong duwaon. Namot ingong nga pitbull unsa to? Hinay-hinay ko nung dagan ingon to akong bata ito sa Manila. Kay papa ayaw na ng tennis kana na lang pitbull ba to yung ingon? Nadagko ko nung bola nga hinay-hinay mo dagan mo sakto ragok doon sa mga pare-parehan na kong pangidaron. Okay, so mauna ang atong sender si Lusing, no? Sa taga Cebu City. Musta naman dahil si Dr. Robert Dinupol. Belated happy birthday to Dr. Ayman Trusio, ha? Sorry kayo Ayman, wa ko ka-attend sa mong birthday kay unsa man nga didto mong kog Manila, ha? Manghambog ko ninyo gamay didto me og Puerto Galera sa Mindoro, ha? Didto mi nagpasko. Nindot day kay ng Puerto Galera murag Boracay, murag Siargao. Regards to Ma'am Judith Kamingi, si Frank Kamingi diya sa Siargao. Manami ma'am sa inyo, diya mi mag-reunion sa among klase sa high school. Nindot ka ng Siargao. Labi na ilang Naked Island, no? Regards mga taga Dapa, Siargao, Surigao del Norte, ha? Alright, so going back to our sender nga si Lusing, Punto Medical. Unang pangutana, nganong nagka-leptospirosis man ang akong anak? Nga wala man unta siya samad. Tinuod ba nga makuha ni ihi sa ilaga ang leptospirosis? Dung tinuod man, giun sa man nga nagka-leptospirosis ang akong anak, nga wala man gud siya samad sa tiil. So pwede ra gyud ning ang leptospira, Ma'am Lusing, mo penetrate sa atong skin pores. Mura ni siya schistosomiasis. Bisag wa kay samad, pwede ra gyud nimo lusot ra ning leptospira bacteria sa atong panit. Mo na nga kung panahon sa baha, kay posible magod nga makakontaminate ning tubig sa baha, sa ihi, sa dugo o sa hugaw sa ilaga. Nga mo'y kasagaran nga hinungdan yani, mag-wear taog butas kanang na may butas karon nga tag-as na paingon nas hawak ni ng uban nga safety gyud ka agawas kung ang tubig mulapaw na sa imong abaga na kay mahimo na no, ayo na lang pag-ubog sa tubig. Pero pataman lang sa hawak na mga butas karon nga high rise o tawag mo na high rise o tag-as ang iyang level, no? Posible masakit ang imong anak og leptospirosis, Ma'am Lusing, bisan pugwa siya samad. Kung mga tao nga naisamad sa lower extremity, sa tiil, sa bagtak, sa paa, damor nga maka-atake ning leptospira bacteria. Blood infection ni siya, ha? Blood infection, o niya, balikon ako, makahikap ka o maka-come in contact ka sa contaminated nga tubig nga naa diha ang hugaw sa ilaga, posible ka magkasakit, magkahilanat ka, manakit ng imong mga muscles, mulabad imong ulo, ang imong kalimutaw, imong mata, makagipiskat, mula, kurog-kurog, magkuan ka, mag-loose bowel movement, magubo-ubo, no? So kung ituhuan ninyo nga mauna ang problema, dalhon sa doktor, mahatagan og antibiotic para mamatay ning leptospira bacteria. Kaduhang pangutana, dili ba makuha ang leptospirosis sa paak sa ilaga? Magduda manggod ko nga basin og paak ni sa ilaga ang akong anak, ang among lugar manggod daghan gyud mga rats nga makasod sa balay. Dili ra ba makaunsa ang paak sa ilaga? Makaunsa oy. Naago na sa saliva. So
So nya kung mapaakan ka, na magbutingali ka ni rabies ng ilaga, pero ang rabies ko muna si iro og kanang bats, pero naapoy rabies panagsa sa ilaga, sa iring, mo na nga kung napakan o gilaga, kung anon yun, limpyuhan ang pinakan, tangag antiseptic solution, inom og antibiotic, ha? Kami sa balay, daghan sa kami ilaga, ha? Mga ganong gagmay, otong bago pa lang, palit ko og kanang fly paper, bitaw na papilit sa langaw, katong nga gagmay ilaga, mo pilit na, makakuha lang daghan, nagkabuntag, ni karon na minus-minus na. Mulusot pag ng gagmay nga ilaga sa mga screen, mulusot, ang dagko, adi kasud sa balay, pang gagmay, mo na, so pagbutang mong fly paper sa inyo, kay kung mamutang og hilo sa ilaga, delikado mo gud pud ang mga atong mga hayupan ug mo'y makakaon, atong iro iring masig mao ninoy mamatay. Fly paper akong i-recommend, naay putoy brand akong nailhan nga pilit gyud kayo. Basta bisag unsang partiya sa lawas ilaga nga makamsing contact with paper, fly paper, adi nakabuhi patay jud, ha? O di mamatay, mopilit anton mamatay. Sunod yung pangutana, sakit kaayo naon-naon nga nawala na nga akong anak nga si Ben. Unya naa pa siya'y gamayng anak nga nagsalig unta niya. Kung napacheck up pa dayon tunamo ang akong anak, doon na ba'y posibilidad nga masave pa siya? Yes, ma'am. Dako kay posibilidad kay resitahan man ng antibiotic, no? Doxycycline, penicillin, basta mga tetracyclines, pwede din siya bisitahan with appropriate dose depende sa attending doctor, no? Pero kung ituhuan yung napaka na anay nagka-pus formation, na infection, damo na nga magabi-gabi ang problema, no? So katong mga natuhuan nga napaka-paakan o whatever, ilaga, iro, iring, pakonsulta na yon para ang kagaw, binagyog rabies simbako, no? Warbi tambal gining rabies sa tanaan, ha? Adi maka-atake na yon sa atong lawas. Ha? So kung nadali pa to, posible pa untang masave pa tong imong anak mo, ma'am Kuan, Lusing, no? Sunod nga pangutana, kung saon man nato pakahibaw nga naay leptospirosis ang usa ka tawo sa sayo pa lang aron madapatan dayog tambal nga kinahanglan. Okay, number 1 is nasa history nga comes in contact with contaminated water, labi na sa mga lugar para sa inyo ang daghang ilaga, ha? O posible na history nga posibleng napahitan no paakan og ilaga o whatever, nahian og ilaga, bisag wa kay samad mulusot maning leptospira sa atong skin pores, posible nga mamatay ka o na madili mamatay, masakit nya. Kung balikon sa makausapa, blood infection na siya, so magka-septicemia ka, mo tuyok or mo circular ang leptospira bacteria sa tibuok nimong lawas, so lisod na tambalon. So as soon as possible, the earlier the better, good nga ma-address na nga problema, ha. So inaw nakasabot ka sa akong explica ni mo, Ma'am Lusing dinhi sa Cebu City o ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, tambag sa inyong mga medical problem o si Atty. Ellen Batlan sa legal problem. Musta naman atong mga suking tugpapiraw abroad, no? Merry Christmas and Happy New Year sa nga Barliso, mga Kimpan Albero, ako mga pagumangkon diya sa Canada, si Yin ug si Kem, musta naman mo diya? Maring Flora Herona sa US, Nolpa Goso diya sa Melbourne, Australia, o sa mga Kustas family diya sa New Zealand, no? Thank you very much sa makanunayong puminaw sa itong mga programa sa Ramen. Taas katag greeting niya sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Now Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ramen. Daghang salamat o maayong.